Dahil kaniding adlaw day no, diri na po ko mangriban or diri na po ko mag home service sa akmak. Og sudlonon day kayo ang balay sa akong client ani mo nang gitabangan ako ni ma'am og guyod sa ko ang malita. Kay marag naglisod yun ang piling gwapa ni day please lang. Og anyway, mayong adlaw di ay sa tuang tanan. So pag abot ako sa balay sa akong client ay giandam na day nako akong medisina. Dayon usa na day nako gi-check ang ihang buhok day kung unsa nga medisina nga akong gamiton. Kay taas og baga og dry manggod kayo ang buhok ni ma'am ani mo nang iana ko sa iha nga amo adyong putlan ang tumoy. Kay lagi day grabe na jud ka dry ang iyang tumoy day kay naamang gud ni siya color. Manang useless naman jud kay na sa tanan day mo nang atuan na lang yun ang putlan. Pag human ako putol siyang buhok day mo nang akuan na day nang gi-divide ang iyang buhok. Kay lagi magsugod na ko butang sa ihang medisina ani. Kay kani man buhok sa akong client karon day kay grabe ka kinky ba. Mo nang iandam jud ako akong kusog aning adlaw day please lang. O kani day ang green nga Bremod ang akong gigamit sa iyang buhok. Kay lagi kani man green nga Bremod day is bagay ni sa mga kinky hair. Og sa number 1 nga medisina nako day nagmix lang day ko nag hair cellophane og nagmix na po ko nag superflex. Og inani gali ang status sa buhok sa akong client day kailangan pag mag-apply ko medisina ani day is nigpis kay ang buhok. Kumbaga day ba nipisa lang pagkuha sa iyang buhok day kay para tanang buhok niya day is mabutangan og medisina. Kay basta magud kinky day is kailangan jud nato siya ibabad og medisina ba. Kumbaga day ba kailangan jud i-secure nato nga tanang buhok niya is mabutangan og medisina. Kay naman na gini color iyang buhok day nya namay ning react day mo nang akong gibutangan ang hair refresh. Kay para dili mo daot og dili mo kulo ang iyang buhok. Pag human akong butang tanan sa iyang medisina siyang buhok day mo nang ihumol ako ng 40 minutes pero time to time day is gi-check nako ni. Kay dili man ko gusto day nga magsalig ra ko og time. Mo nang gina-check nako permi ang buhok sa akong client day para dili ma-over og kaluto ang iyang buhok ba please lang. Samtang nagpaabot ni siyang buhok day gipiran ko ni ma'am og snack. Ay just me day busog kay ko ning adlaw day kay lagi day pinakaon kay ko nilang ma'am og sir. After 40 minutes day is gi-check nako og usab ang buhok ni ma'am. Day nako na po nang gibutangan og serum kay para dili mo dry ang iyang buhok. Kay lagi day pick upan na po nako og medisina. Tungod sa kakinky siyang hair day is wala siya naluto og 40 minutes. Muna kailangan day mag-reapply na sa ko og medisina ani. Day nako na po ni siyang ibaba day og ako na po siya obserbaran og 10 minutes day kung maluto na ba jud ni ang iyang buhok. Og fast forward ta day no naluto na day iyang buhok day mo nang akong giwaswasan og naniudto na lang sa midaan ani kay para tuloy-tuloy nang akong pagplansya sa iyang buhok. Pag humana mo paniudto day is nang blower na sad ko siyang buhok day kay lagi tungod sa kabaga sa iyang buhok day is dugay kay kumahuman og blower. Pag human sa blower day is ako na din ang gidivide ang iyang buhok kay lagi day magplansya nako sa iyang buhok. Kadi jud ang pinakadugay nga trabaho day pag magplansya nako please lang. Samo tay nani ka baga og ginani ka taas og ginani ka kinky ang buhok. Ay just me day dugay kay mahuman ang piling gwapa ana. Pero kani nga part jud day ang pinakaganahan nako. Kay diring dapita ko malingaw day pag magplansya na gani ko day no please lang. Pag human ako plansya day is ready na sad nako nga medisina nga ikaduha. Kaning medisina nako nga ikaduha day is daghan na jud ko gimix ani nga medisina sad. Kay lagi day gisabay na nako ang ikaduhang medisina ug ang color. So pwede ra jud kay na siya buhaton ng inana nga pamaagi day no. Pero magdepende ra gyapon na sa motarbaho sa inyong buhok day ug kaya ba na niya buhaton ang gibuhat nako. Og next day nag-spray day ko daan siyang buhok day no before nako ibutangan og medisina. Kani ang pinaka-importante nga part day nga kailangan jud day pag mag-color gali mo sa inyong buhok day kailangan basa pa jud ang inyong buhok. Or kumbaga day ba sprayhida ang inyong buhok og tubig. Kay ang purpose man gud ana day para dili mo dry ang inyong buhok. Kay ang color man gud day is init man gud na siya sa buhok ba. Mo nang kailangan alalayan jud na siya og tubig og spray ang inyong buhok before mo mag-color. Then ang color niya day isog ang ikaduhang medisina is gumulan din ako na siya 30 minutes no. Kay dili man gusto ang akong client nga color kay buhok day mo nang giwaswasan ako na siya day after 30 minutes. Then sa pagwaswas na ko na day is ako nang siyang giagi og treatment kay para sinaw og lumoy iyang buhok. Og before day ko nag-blower og nagplansani day gisprayhan sad nako na siya daan og hair protect. Kay lagi day Brazilian man ako na iyang buhok day so kailangan jud ako na siya plansyahon og usab. Og wala na day nako napakita day no kay lagi day nagabina na jud ko pagkahuman ana pisla. Og mao day ni ang iyang before day no so wa pa nako na riban ang iyang buhok. Og mao na day yon ni ang after sa iyang buhok. I just me day grabe naman jud kasinaw. Riban day ni siya day no og with color. Og nag-start ako riban sa akong client ni mga panahon na day is alas 9 sa buntag day nahuman ako ni day is alas 6 na jud sa hapon. Kay ako man gud day is dugay jud ko mahuman og riban day kay lagi day paningkamutan pa jud nako ang buhok day nga manindot ba. Di man siya 100% day nga manindot siya pero i-try jud nako ang best nako day. Kay nahuman naman lagi ko day mo nang ako na po nang gipanghipos ang ako ang mga medisina. Gibayaran sa ko sa akong client day og gitaga na po ko nyag chocolate and gihatod pa jud ko nila diri sa karsada. So na nakabuutan ang ako ang client for today's video day. Mo nang dako kay ko pasalamat sa ilaha day kay lagi buutan kay sila sa kuha ba. Og hinaot sa unta day no nga ma-appreciate pod unta sa akong mga client kung giunsa nako pagriban ilang buhok. Og nagtaga na day ko sa konsulta di ani day nga kwaon ko niya please lang. Anyway, mo ra day to akong i-share sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emarly and thank you for watching. Manambay mo ay.